Buhisan Dam, hingpit nang gideklarar sa MCWD nga nahubsa na gyud o zero supply na sa tubig. 6,000 ka mga panimay ang direkta maapektuhan gumikan sa pagwagtang na sa supply sa tubig. Ani ang report. Zero supply. So, mo-affect na siya sa imong water pressure. Gipahibaw sa Metro Cebu Water District kon MCWD nga wa na gyud makuha nga supply sa tubig gikan sa Buhisan Dam. Kini atol sa gipahigayong tigom sa agyo diin gituki ang mga epekto nga namugna sa El Nino kauban ang mga representante usab sa nagkalainlaing ahensya sa gobyerno. Kung ato makita, duna gamay kaayong tubig diri sa Buhisan Dam, apan matod sa MCWD nga good as zero na kini tungod kay di naman makasugakod ang tubig paglusod sa ilahang discharge pipe nga mauntay magamit sa mga konsumidor. Ang Buhisan Dam, usa sa surface water source sa MCWD nga nagsupply sa mga mulupyo ilabi na sa uptown area sa Cebu City. Gipatuman na sa MCWD ang water rationing sa mga apektadong konsumidor. Gikumpirmar niini nga panahon sa kagabhion lang moagas ang tubig nga una nang gipadayag sa mga apektadong konsumidor sa may Capitol site. Gani matod sa mga residente nga 3 ka oras lang ang agas ug posibleng mosamot ang problema tungod sa hingpit pagkawagtang sa supply sa tubig sa Buhisan Dam. Ang kaning affected nga areas down uptown Cebu City, no, up to Sambag 1, Sambag 2 mo na siya ang extent niya. Of course, including Tisa, katong neighboring niya nga mga barangays. Ang effect ani is naa man ni sila lain source good, naa man tay daghan nga wells sa Fuente area. So, napay makasupply nila og tubig. But since ang Buhisan Dam nawa naman siya nga supply, mo lower ang ilahang service hours. Kung kaniadto tubig kini atong gilakwan padung dito sa discharge pipe area sa Buhisan Dam, apan karon makita nato hilabihan ka dagko sa liki sa yuta mugna sa El Nino. Daw nahisama na sa disyerto ang dam sa Buhisan nga hilabihan kadagko na sa mga liki. Inanay na usab nangalaya ang dahon sa mga kahoy nga nagpalibot niini. Gipadayag sa weather specialist sa Pag-asa, Ned Salitrero, nga 80% na ang natala nila nga rain deficit ug mo grabe pa kini sumabot nga mga adlaw. Gawas sa Buhisan Dam, hapit usab mapaubos sa critical level ang Jaclupan Dam sa Talisay City nga aduna na 19,000 cubic meters nga tubig. Itandi sa 33,000 cubic meters sa normal nga water supply kada adlaw. Ang gisaligan karon sa MCWD mao ang groundwater source ug bulk water source. Nanawagan ang MCWD sa katawhan nga magdaginot sa tubig. Paningkamuton jud nato nga makaagas tanan areas, atong bahin-bahinon ang supply. So kung wala na ang Buhisan, we will utilize the other wells, no, sa iyahang duol sa iyahang area nga giserbisyuhan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.